Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tinguha sa administrasyon ni Mayor Ismael Pempo Martinez nga mapalapnag og masayran sa tanang katawhan sa bayawan ang tanang mga programa ug mga aktibidades sa syudad, gituyo pagmugna ang Multimedia Bureau aron musaysay sa tanang lakaw sa atong mayor ug uban pang mga opisyales. Ang musunod mao ang mga kalihukan nga gitambungan sa atong mayor ug mga opisyales sa dakbayan sa bayawan. Oktubre 28, 2015, gitambungan ni Mayor Ismael Pempo Martinez ang blessing sa bagong ikwepo nga nadugang alang sa pag-ayuda sa mga konstruksyon nga gihimo sa dakbayan. Ang maong blessing gitambungan usab ni ilan ni Engineer Randy Pamilaga, Mr. Lito Lumongo ug mga kawani sa City Engineering Office nga gipanguluhan ni Engineer Eric Torres. Oktubre 31, 2015, nitambong si Mayor Ismael Pempo Martinez sa pagsaulog sa ika-32 nga anibersaryo sa Kristohanong Alpha Omega dito sa Sitio Kalipawan, Barangay Nangka. Sa maong okasyon, nakighimamat o nakigsalo-salo siya sa mga miyembro o sa nagdumala sa maong pundok. Nihatag usab siya og mensahe diin iyang gipadayag ang mga proyekto nga pagahimuon dinhi sa dakbayan. Nobyembre 4, 2015, gipahigayon ang Peace and Order Council meeting didto sa Old SP Session Hall ning Dakbayan. Sa maong panagpulong gituki ang mga kalihukan nga angayan pagahimuon, ilabi na ang pagdumala sa kalinaw sa dakbayan. Gipanguluhan ang maong panagpulong ni Mayor Ismael Pempo Martinez o kini gitambungan ni Vice Mayor Mark Fidencio Aurelia ug ang mga miyembro sa maong konseho. Usa ka courtesy call ang gihimo sa bagong OIC Schools Division Superintendent nga si Miss Maria Teresa Avanzado uban ni Miss Ofelia Hermosa, CESO 6, dito sa opisina ni Mayor Ismael Pempo Martinez. Ang maong pagbisita isip pagpaila sa bagong magdumala sa Bayawan City Division o pagtuki sa mga kalihukan nga may kalambigitan sa edukasyon. Nibisita ang makawani sa URC o Universal Robina Corporation, Tulong Branch uban ni Konsehal Luis Sumalpong ug Engineer Eric Torres sa City Engineering Office dito sa opisina ni Mayor Ismael Pempo Martinez. Sa maong pagbisita, ilang gipadayag sa mayor ang mga kalihukan ug mga laka nga gihimo sa maong establishmento aron mahatag ang insaktong serbisyo sa mga katawhan ilabi na sa milling season. Nitambong si Mayor Ismael Pempo Martinez sa Civil Society Organization Assembly for Bottom-Up Budgeting 2017 nga gipangunahan sa DILG o Department of Interior and Local Government nga gipanguluhan ni Ms. Gina Quindo. Ang maong programa gitambungan usab sa 50 accredited CSOs out of 55 na himong mamumulong si Ms. Maria Gina Quindo, Mr. Pancho Villasis ug Engineer Adonis Oracion. Nobyembre 5 hangtod 6, 2015, gipahigayon ang duha ka adlaw nga Executive and Legislative Agenda Meeting dito sa Lalimar Resort sa lungsod sa La Libertad ning probinsya. Ang maong panagpulong gipanguluhan ni Mayor Ismael Pempo Martinez, kauban sila ni Konsehal Luis Sumalpong, Konsehal Ernesto Tihing, Konsehal Charlo Hamin, City Administrator Attorney Rene Gaugel, Mr. Nick Ilimia ug ang mga department heads. Sa maong panagpulong, giisgutan ang mga kalihukan o buluhaton sa nagkalain-laing mga departamento aron mahatag ang insaktong serbisyo sa katawhan ug makabot ang tinguha nga kauswagan sa dakbayan. Nobyembre 7, 2015, gitambungan nila ni Congressman George Arnaiz, Congressman sa ikaduhang distrito, Vice Governor Mark Macias, Konsehal Charlo Hamin, OIC Mayor sa maong adlaw, Mr. Lito Lumongo, representante sa opisina sa mayor, ug si Mr. Dondon Lim, ang General Assembly sa Barangay Minaba. Dito sa maong asembliya, ilang gipadayag ang mga programa ug mga proyekto nga gipanghimo sa gobyerno aron makabot ang tinguha nga kauswagan dili lang sa maong barangay kundi sa katibukan sa dakbayan. Sila giabi-abi sa mga katawhan ug mga opisyalis sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Warlito Magdasal.